Nasikob sa Talisay City Police ang usa ka ex-convict atol sa gipahigayong Comelec checkpoint sa barangay Biasong Dakbayan sa Talisay. Nasakmitan siya og tulo ka mga armas og dulaan sa 30 ka mga bala. Gila nasikob nga si Crispin Kanyada taga barangay Dumlong sa Talisay City. Matud ni Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanya nga si Kanyada ang kasa usa ka nagmotorsiklo og kalit nga nilihay ang nagmotorsiklo sa dihang nakakita nga adunay checkpoint. Gigukod sa mga pulis hinungdan nga nagunitan ang angkas nga si Kanyada og sa pagsusi diha sa bag nasakmit ang duha ka .45 nga pistola ug usa ka KG na nagsupressor ni ining 20 City ka mga buhing bala. Sa gihimong background check nasuta nga sa miaging buwan lang nakabuhi gikan sa prisohan ang dinakpan nga adunay mga kaso sa murder ug kalambigitan sa ginadiling drogas. Padayon ang investigasyon sa Talisay City Police kung unsay plano sa dinakpan kalabot sa mga nasakmit nga mga armas ug gipangita pa niini ang iskapo nga kauban. Samtang, ani ay loan officer sa usa ka kumpanya ang gidakop o gitanggong sa bilangguan human niya dada sa lodging house ang usa ka 25 anyos nga babae nga nahuam og kwarta. Maayon na lang kay nakaikyas ang biktima ug moy nakasumbong sa kapulisan sa Naga ug dadakpan usab dayon ng suspect. Sumala pa nga dihang naaprobahan ang loan sa biktima, giingnan siya sa suspect nga pasakyon sa motor kay adunay papirmahan apan didto na diay siya gidala sa usa ka lodging house. Kaso nga abduction ang ipasaka batok sa suspect.